Gipasiugdan ni Special Assistant to the President Antonio Lagdameo Jr. ang kaminungdanon sa mas ligon nga koordinasyon tali sa nasyonal nga gobyerno ug lokal nga mga sektor aron niya mapadayon ang pagtubo sa ekonomiya ug kalambuan sa Northern Mindanao. Atol sa ika-145th nga full council meeting sa Regional Development Council RDC-10 ug sa 2026 State of the Region Address Consora, gipahayag ni Lagdameo nga subay sa mensahe ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga dakwang mga papel sa mga Regional Development Council sa pag-iusal sa mga prioridad sa nasyonal nga gobyerno o sa panginahanglan sa mga lokal nga komunidad. Matod pa niya, mas epektibo ang kalambuan kung nagtilabangay ang mga ahensya sa gobyerno lokal nga pagagamanan, pribadong sektor o civil society. Gipasabot usab ni Lagdameo nga ang tumong sa administrasyon sa Bagong Pilipinas mao ang pagsiguro nga ang pagtubo sa ekonomiya mabati sa ordinaryong Pilipino pinaagi sa dugang oportunidad alang sa matag pamilya. Gisgutan usab niya ang dako nga proyekto o infrastruktura nga gilauman nga makapalig-on sa kompetensya sa Northern Mindanao, lakip na ang modernisasyon sa Lagindingan Airport pinaagi sa public-private partnership. Hapit daw sa Bahuman ang Bukidnon Airport, rehabilitasyon sa Agus Pulang Hydropower Complex, pagpalambo sa Sultan Naga Dimapuro Port ug ang giplanong Central Mindanao High Standard Highway. Sumala kaniya ang maong mga proyekto nagapamatuod sa resulta sa badayang pagtilabagay sa gobyerno, pribadong sektor o mga development partners. Gipasalig usab ni Lagdameo ang padayon nga suporta sa Malacañang sa mga prioridad nga mga programa sa rehiyon o giawhag ang tanang stakeholders galig-onon pa ang ilahang panag-uban aron nga mapauswag ang kinabuhi sa katawhan sa Northern Mindanao. Ang mga kalihukan usab mao'y unang State of the Region Address Consora ni RDC-10 Chairperson ug Misamis Occidental Governor Henry Asuminal din iyang gipresentar ang kahimtang sa ekonomiya sa rehiyon, mga nahimo nga prioridad sa kalambuan o mga programa alang sa umaabot. Lagi pusab sa mga kalihukan na pag-isgot sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan sa rehiyon o pagpasiugda sa mga nadagunang ahensya sa gobyerno, mga voluntaryo nga mga individual nga adunay talagsaong kontribusyon sa Northern Mindanao. Alang sa DXDD, ang Radyo Kampana, ang radyo sa simbahan, kini sa 4, Glen Rey, Luna, Danag, Sarakyan.